Sa Mandaue City hapsay ang sitwasyon sa mga samang ning adlaw sa mga Santos. Traffic rerouting i-adjust sa mga otoridad, ilabi na sa pagdagsa gayud sa mga tao. Ani ang report ni Nico Sereno. Way puas ang pag-abot-abot sa mga tao sa mga samang sa syudad sa Mandaue aron pagbisita sa ilang mahal sa kinabuhi. Usa kanila si Edna nga misigurong karong adlaw makabisita kay di pa kuno kaayo daghan og tao. Mas ganahan ko buntag kay ngano kay ulit nato napatay mga trabaho unya kanang di kayo init kanang uwan kay kahapon diri muuwan. Kaganihang mga alas 10 sa buntag, mga 5,000 ka mga tao ang nakabisita sa mga samang bana-bana sa Mandaue City Police Office. Di pa hinon kiniingon ana kadaghan itandi sa gilauman nga volume karong hapon ug ugmang adlaw. Ang hepe sa kapulisan sa Dakbayan nangunay sa paghimo og inspection. Gisusi kung in place ba ang tanan nga mga security measures. Ang pads nato natay upat nga personnel nga ginabutang ang duha ana tuyok-tuyok gyud para makita nato og actual nila nga makitaan. Nag-expect tanan niya ni na mo daghan pag ni siya mas mo peak ni siya karong hapon gikan sa alas 4 paingon na nga to sa tungang gabi. Nakapwesto na sab sa help desk ang taga BFP, DRRM, Traffic Office ug ubang ahensya alang sa mas paspas nga koordinasyon. Sa ilang bahin, ang taga Traffic Enforcement Agency padayon nga nagmonitor sa dagan sa trapiko sa mong parte sa daan BB Kabahog nga nagtapad-tapad ang upat ka mga samang sa Mandaue. Kung mudaghan na kaayo ang mga tao, maghimo sila og adjustments sa traffic scheme. Maybe siguro karong hapon depende sa daghan doon. Amo na total close na gid ang BB Kabahog sa tanang sakyanan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.